Hello! Welcome to my vlog. What's up everybody? I'm back. Now, kanyang buntag natay gi-deliver sa Colores printing press, which is the copy printer DX2430. So, deliver ta ganiya. Ipa-view ninyo kung saan mo ibuhat sa machine. So, just contact me. Makita ninyo ang akong details ilalom. Kita yung details sa lalom. So, okay, this morning we have delivered machine. Call me up and kung ano yung gagawa ni Ricoh yun. Napiusa nga speaker, Gestetner.
inyo makita no ang unit na mo amora siyang gi demo siya. Actually wala ko na siya gi demo pagayo kay kabalo na sila mo gamit ani. Ang amora gibuhat is we will just show you unsay gamit sa sa machine sa TX 2430 nga unit. Drum unit. So, ang Gestetner DX 2430 copy printer, gitawag niya siyang copy printer. So, ang copy printer man gud ilingon siya nga Ricoh, Menu Ricoh is another brand. So ang DX copy printer 2430 Gestetner mo na siya yung function. Tuloy mo siya ang main gud nila nga tawag ana niya, it's digital duplicator. So digital duplicator daghan yung brand under ana Ricoh, Menu, copy printers, Duplo. So sa mua we are among gidala nga brand is ang Gestetner copy printer. So copy printer na mo DX 2430 is 90 prints per minute. So 90 prints per minute. So the best na mong ikakuhan sa among copy printer is ang yung registration. So yung registration ipo print kag kuan resibo. Mura grid line sa imong camera, because once na imo nang i-duplicate 0 na siya, labis walang kulang. Substance 16. Prints, then 130 prints or 200 prints per minute. 90 prints nga naman. Hanggang 90 prints per minute imong dagan, wala ka problema sa spare parts. Kabalo ka ganong kung abot na siya 130 to 200 prints per minute, kana siya is useless na siya.
you should have not di nimo angay dali-dalion ang makina. So if sigihon nimo ang 130 to 200 prints per minute, dali ra madawat yung makina. So mas maayo pa nga moadto ka sa 90 prints per minute, which is not ang normal sa copy printer. Okay? So sa copy printer, di pod nimo angay mag 50 prints per page. Di ka pwede ana. Okay? Mag 50 prints per page ka, alakansi ka. Ug gamit pa ta og master roll. Na ay master roll. So, ang master roll muna siya ay kopyahan sa atong original na master. So what I mean is master is like kanang imong kopyahon muna ang original, ibutang na mo sa feeder, yan ang scan, i-transfer na niya sa master. So naputay ink. Ang ink namo is equivalent to 20 rims. So sa ka ink tube, ink box namo, cartridge, is equivalent to 20 rims. So ang 20 rims is 10,000 copies. Okay? So ang among ink only costs 1,080. So kung guan, ganahan mo, tawagin ako ninyo.